So yung si Zaira, nga bagong gikasal, uyab na sila daan sa una. Pero, di sila ganahan mapariha sa uban. Wala sila nagpakasal, antod wa sila ikaw galingong balay. Ang gusto pag nila, ang ilang balay, kay dosandanas. Meaning, second floor ang balay. Mo na una nilang sabot, antod walay balay, walay kasal. Di pud sila ganahan nga nabuntis na wala pa kasli. Mo na ilang di ganahan may tabo. So nagsabot sila nga kinahanglan nakasal sa sila. Ikatulong nga sabot kinahanglan na sila ilang kaugalingong sakyanan. Kung naananing duha, usa pa sila magpakasal. So, gikasal na sila. Na naman nana sila'y bahay, nana sila'y sakyanan. Gani, napailain nga apil sa sabot. Ang sabot kay, inighuman sa kasal, dili sila magpaipon. Walay pamilya sa babae o pamilya sa lalaki nga mupuyo og apil silang bahay. Gusto nila maglahi gid sila ra gyud duha. Ganahan nila tarong sila, ganahan sila lahi sila sa uban nga naguyab na mabdo sa babae niya wala pa kasli. Mo na di ganahan may tabo nila. Human silang kasal ni puyo sila dire. Pero human sa tulo ka adlaw na ni doorbell. Ding dong. Ani abli kay si Zaira. Ang nasa gawa sa pultahan kay mama ni Juan. Naidaghan kayong gamit. Nya na Zaira. Nalagi ka ma. Ningon ang mama ni Juan. Nang, pwede Derico? Pwede Derico mo puyo? Naluoy si Zaira sa mama ni Juan. Bisan pag nagsabot sila nga di sila magpaipon, mama pag itong Juan, pero si Zaira ang nisugot. So ni Puyo ang mama ni Juan nga ri sa ubos. Gimuan siya og kwarto duol sa hagdanan. Si mama ni Juan mo itig luto, tiglimpyo, na mura siya ganang katabang. Kay siya man sa niingon na bahala gimuon ko yung katabang, paipuna lang ko dire. Samtang nang hugas ang mama ni Juan. Pag human og hugas, niadto si Zaira kay moinom. Pagkuha niya baso na may sabon. So ang gibuhat ni Zaira gipantan-aw niya tanan, kutsara, plato, tinidor. Ang uban naman sa sabon. So sa gibuhat ni Zaira, gihugasan niya usab ang gihugasan sa mama ni Juan. Unya mama ni Juan naghigda sa ilawom sa hagdanan, duol ra na sa hugasanan. Dungog kayo sa mama ni Juan nga gihugasan og usab ang iya nang hinugasan. So ang tanaw sa mama ni Juan, wala nakauyon si Zaira niya. So nihila ka mama ni Juan niya, nakita ni Juan, ano ka ma? Siya, bati man nagbatasan imong nasawa. Ang akong hinugasan tanan iyang gihugasan og usab. So nagstorya si Juan og si Zaira. Ngano yung gihugasan tong managhugas ni mama? Sinam magoy sabon. Daghan pa kay sabon. Ingon si Juan, sige, ngani na lang. Manghugas ganin si mama. Ikay hugas sa imong platong baso, kutsara, ilahi na imuha. Sagdi ito ako ang baso. Ayaw pakita si mama, hugasan na nimo usab. Siya, sige. So na okay to. Then usa ka adlaw, samtang nag-CR si Zaira. Pag-abot niya sa CR, di ba na may mga bangag-bangag ang CR? Nadahan kang gipang sok-sok na plastik. Giugawan si Zaira, iyang gipanguha, niya iyang gilabay.
Pagkagabi, naghilak na po ang mama ni Yuan. Ningon na po ang mama ni Yuan. Maldita, ginay mga asawa. Awa, sa akong mga plastik nga gihipos, gilabay. Mato, nagstorya na po silang Yuan. Ningon si Yuan ni Zaira. Ano yung itong gipang labay ang mga plastik? Siya hugaw, kita naon. Siya, sige na lang, palitan ko na si mama o ganang sudlanan siyang plastik. Basi nilabay po ni mo gapil, ha? So, nagpalit si Yuan o ganang muraw gamay nga kanang hunos-hunos niya. Dito gibuta ang mga plastik. Pero ang mama ni Yuan, wala na kauyon ni Zaira tungod na. Usa ka Sabado na, birthday ni Yuan. Pagkabuntag sa iyo, ningon ang mama ni Yuan, magluto kog sudan, imong paborito. Ningon din si Yuan, ulam. Lami kay nang lutoon ni mama sudan. So, si Zaira nagdanaw ra. Samtang nagluto yung mama ni Yuan, nag-CR siya. Nibalik na wala ng hunaw. Giluod nagtanaw si Zaira. Kasukaon siya nagtanaw. Pero di siya ganahan nga masuko ang mama ni Yuan. Samot na di siya ganahan masuko si Yuan. So yarang gipugnan niya gugalingon. Paglingkod na sa lamisa, ningon ang mama ni Yuan, lami ni Inday. Gibutangan sa mama ni Yuan ang plato ni Yuan o ni Zaira. Ningon po si Yuan, tilawi, lami na. Kasukaon, nagunahon na si Zaira pero iyang gipugos. Gitilaw siya. Pagtilaw niya, wala niya tunla, yarang giugom di sa baba. Ningon ang mama ni Yuan, lami. Ningon Zaira, lami. O di po ni. Gipunan sa mama ni Yuan. Pero kadugan, wala kagwanta si Zaira. Nibarog si Zaira, niadto sa CR o nisuka. Pagbuhat niya ato, nalain na mama ni Yuan. Nibarog ang mama ni Yuan, nigawas sa pultahan. Nidagan. Nibarog si Yuan, nga ningon, siya birthday na ko. So nigawas po si Yuan, gigukod yung mama. Nahitabo na alas 12 sa udto. Nigabii na lang, wala ni uli si Yuan o ang iyang mama. Hantod nag alas 3:30 sa buntag, na initok-tok sa pultahan. Ablihe! Ablihe ba? Pero natuog pa si Zaira atong panahon na. Gipatira ni Yuan ang pultahan, naguba ang pultahan, nisaka siya ngadto sa second floor, tok-tok siya. Ablihe lagi! Nibangon Zaira, ningon, kusog binimog tingog ko yung ano ka? Ningon si Yuan, asang kwarta? Tunta ng kwarta, asa? Sinadis kabinet nga naman. Diwakli niya si Zaira, giablihan ang kabinet, gisud sa bag ang tanang kwarta niya, nilakaw. Wala na nibalik si Yuan. Naitabo to, Domingo sa kadlaw. Ni gabi, ni buntag sa Lunes, wala gihapon ni abot si Yuan. Ni trabaho si Zaira kay duty man siya. Niuli siya gabi sa Lunes na si Yuan sa sud. Naglingkod, hubog, ngay butilya siya nga tubangan nga nagilak. Ni Dol Zaira, asa kagikan? Si problema mo nag-inom ka. Neto bang si Yuan yan, ingon. Sa ninimutanan. Ayaw tingog. Motingog gani kasang bago niya. Ningon Zaira, ngano di ka eh? Si problema ni mo. Gikupta ni Yuan ang butilya o gihapak sa o. Ayaw tingog! Nabuak ang butilya diri og nakuyapan si Zaira. Nakamata siya alas 10 sa gabi. Daghan kayong dugo nga niyawa siyang iyang gipahiran.
Si Yuan kay naghilak nga naghigda. Nga ma. Ningon si Zaira. Oo, asli si mama. Asli problema. Si Yuan yun. Saan ini mo? Patay na si mama. Di ko pa uliun sa mua kay tungod niyo mo. Di ko katambong sa iyang haya. Mo nang ayog tino lang. Mo tino gani ka. Sumbago niyo di ka. Naghilak si Zaira. Ha? Nasuri kayo. Ay, nagitinog! Bang! Tumba si Zaira. Nakamata siya alas 3 sa kadlawon. Hubag yan diri, hubag yan diri, hubag yung kamot. Nibangon siya, ningon siya, sa ninimo, sa ninimo, antusan niya kay sa ninimo. Nibangon Zaira, naligo siya. Nagluto siya pamahaw. Nagandam siya sa nina para ni Yuan. Muduty na siya, nituktok siya sa pultahan. Muduty na ko. Nagandam kong pamahaw. Ali, mamahaw sa ta. Nagandam sa kong ilisan ni mo. Nigawa si Yuan, hubog ba? Barag-barag ba si Yuan? Nedo siya sa lamisa. Iyang gipahid tanang plato nga sa lamisa. Di ko mukhaon na pahawa sa kong tubangan. Nang hugrang luha ni Zaira na mahid siya niya, ni duty siya. Paggabi na, nabalikan niya si Yuan, hubog yapon, wala ni duty si Yuan. Sige raghilak si Yuan, ma. Sorry ma. Nidool na po si Zaira, nigakos niya. Sorry kayo, giwakli siyang Yuan. Ay, laging dool ako! Sumbag na po siya, kusab, kuyapan na po siya. Kada gabi, sumbagon siyang Yuan. Patid-patiran siya, samtang natumba siya. Inigbangon ni Zaira, maligo siya. Andaman niya po niya pamahaw si Yuan. Magandam niya po siya ilisan ni Yuan. Magsulob siya tag-as nga sinina aron di makita ang bunog siyang lawas. Muduty gihapon siya. Ug samtang didto siya sa trabahoan, nakuyapan si Zaira. Gida siya sa klinik. Pagmata niya, nakuyawan si Zaira kay basin makitaan ang iyang bunog. Ningon na nurse, ay, may kinakamata na ka, ma'am. Okay na ka, ma'am. Ningon si Zaira. Ngano day ko, nurse, ngano, unsay problema na ako. Ningon nang, wala, makay problema. Wala ka matikod, ganang ludon ka, dali ka luuron, or nakay taong dali ka lagutan, di ka ganahan. Or kanang dali ka makakitag sayop, na mga hugaw, mga ingana. Siya, ngano day, congratulations ma'am, buntis ka. Mo na ingana man na, basta buntis. Tandugunon kay ka, so okay ra na, buntis ka. Pagabaw ni Zaira na ning siya. Mo sigurong dali ko kakita sa mga sabon ni mama. Kadung sa mga plastik. Mo sigurong dali ko ludon. Kinahanglan makabaw si Yuan ani aron mapasaylo ko niya. So nagpalit siya og kanang pregnancy test. Positive duha ka linya. Excited ka siya muli. Pag-abot niya sa pultahan, nako isulti nimo. Paminawas ako. Hubog gihapon si Yuan og ningon. Wa ko'y labot si sulti nimo. Ilom da, pahawas ko tubangan. Siya paminaw sa ba? Kay kung makasabot ka sa akong ayaw lagi saba. Kuya pa na po siya. Gipatid-patiran na po siya. Pagmata niya gabi, iyang gibutang ang pregnancy test sa lamisa. Niya ningon, sige, di ko nimo mapasaylo. Ako raning bata. Di ka ganahan ako. Mas labang di ko ganahan nimo. So pagkabuntag, wala na siya nag-andam og pagkaon.
naligo siya giyaha. Dayon nilakaw. Pagkabuntag na, mga alas 9, naulian si Yuan sa kahubog. Kita niya sa lamisa nga naang pregnancy test. Buntis si Zaira. Mo sigurong dali siya kamatikod sa mga inugasan ni mama. Mo sigurong dali siya ludoon. Tungod dito kay buntis siya. Pag-uli ni Zaira, nanay panihapon. Nindot na kay smile si Yuan. Manihapon ta. Nidol si Zaira sa lamisa niya, yung gipahid ang tanan nga nasa lamisa. Di ko mukaon na. Kaon o gimuha. Nisod si Zaira siyang kwarto, gilakan ng pultahan, then sigig tuk-tuk si Yuan. Kanang, storya sa ta, Zaira. Storya sa ta, kadiyot. Gitodahan ni Zaira ang radyo sa suod, nga di siya makadungog sa tuk-tuk. Natug siya. Pagabuntag matanyag sayo, naanay pagkaon sa lamisa. Ningon si Yuan, nagandang kong pagkaon niya, nanabugay ilisan. Kada adlaw iyang ipahid ang pagkaon niya, mag-ilis siya giya. Kadugayan, magkita sila sa balay, nga mura na sila dili kaila. Magsugat sila sa pultahan, nga way tagad. Mura silang dili kaila. Kadugayan si Zaira naganamog dako yan tiyan kay buntis na siya. Samtang si Yuan naganamog kaniwang. Niya murag na siya sakit. Sige siyang ubo. Gahi kayang ubo. Yang ubo ingani. Mingon Zaira. Bisan pag magsuka kag dugo, di ka na ko pasayloon. Ayaw kong paluy-luoy yan ay mong sakit. So, usakad lang. Samtang silang duha walay trabaho. Nikalit og hikap si Zaira siyantihan niya ningon. Agay. Nibarog si Yuan nga walay tingog-tingog. Ikuptan si Zaira. Ningon Zaira, ayaw kong kupte! Ibutang ko! Giarsara siya dito ni Yuan, gisud sa sakyanan niya, gihatod ngadto sa ospital. Nanganak si Zaira. O ang nurse, niduol niya, ningon, ma'am, lalaki mong anak. Si Yuan nagbarog sa kilid, ningon, sir, ganahan ka mohikap si mong anak. Si Zaira ganahan nga mobadlong sa nurse, pero wa pa siya kusog. Iyarang gana niyang kamot niya, dili niya maarsa. Si Yuan smile, dawato na bata pero nakuyapan siya. Natumbaw galit si Yuan. Isinggit na nurse, gitabang si Yuan, gida sa pikas room. Human sa usa ka oras, niadto ang doktor ni Yuan, nangutana ni Zaira og ningon, excuse me ma'am, bana to nimong nasa pikas room? Si Zaira di ganahan mo angkon, niya na ra. O nga naman dok, ningon ang doktor. Buhi palagi to siya, ma'am, no? Abi na kong patay na to siya. Ningon Zaira, ha? Ngano day, dok? Mga unong kabuwan ni Alabay, kana siya, nana siya kuyog nga tiguang nga namatay. Kana magud silang duha naligsan. Iyang mama, maoy nagrabihan, pero kana siya nabuak na iyang ribs, natusok sa iyang lungs. Kabantay ka ma'am, ubhon siya. Kay iyang bukog ana, ni buslot siyang lungs. Nyaging na ako siya ma'am, mamatay na siya after 1 month. Buhi palagi siya no? Paminaw na ko ma'am, gipaabot niya nga mga anak ka. Pagkabaw ni Zaira to, ni bangon siya. Niyato siya sa pikas kwarto niya, ningon. Anong wala ka ningon? Ni smile ra si Yuan. Ningon si Yuan. Kabaw ko, mamatay ko. Manang paguli na ako, gipasakitan ka na ako. Aron di kami ngawon ako. Aron na mo puli ni mo kalagot. Aron masuko ka na ako.
Pero pagkabaw na ko nga buntis ka, di na ko ganahan mamatay. Ganahan ko mabuhi. Ningon si Zaira, anong wa man ko ni mo sultihi? Siya ganahan ko musulti ni mo man. Pero imo mang gisirada ng pultahan o imong gipakusgan ng radyo. Pwede mo hangyo. Sige, unsa man. Pwede ka mo adto sa balay karon nya abliha ang kwarto ni mama. Kadung didto ko matug. So niuli si Zaira. Pag uli ni Zaira, giblihan niya ang pultahan sa kwarto sa mama. Ug daghan kaing duwaan. Ug naay gibutang si babaw para sa akong anak pohon. Giablihan ni Zaira ang computer ug pag-open sa laptop ingani ang suwat. Dong, kung kabasa ka ni grade 3 na siguro ka, patay na siguro ko. Nakasa ko sa imong mama ug sa nga dili mapasaylo. Kamo na lang duha at imanay mong mama. Panggaa siya. Ubani siya. Ikaw may hatag sa gugma nga wala ko nahatag niya. Pasaylo ako kay wala ko samtang bata pa ka. Gamita ang mga duwaan na akong giandam para nimo o atiman na imong mama. Nibalik si Zaira sa ospital. Yang gikupta ng bata. Nidool siya ni Juan. Kupti mong bata. Gibutang ni Zaira diri sa kilid. Nismal si Juan. Niya namatay. Lesson sa story. Nagisa imong kaila, migo, igsoon, mama, papa, ayaw pang luod ritso. Istoryaha sa ninyo. Basin na sayop ra kagunahuna ba? Basin sayop imong gihunahuna. Nya nasuko na dayon ka, nang luod na dayon ka. Basin ang imong kasuko dal-o na sa kamatayon sa imong gikasukan. Unay nakasaan ninyo, nangaway ninyo, pasayloan na. Ayaw sige dadaan ng kalagot o gahiobos. Di na makatabang nimo. Mora na mo hatag og bati nga pagbati sa imuha nga. Wa man nimo siya pasaylua, sige man kag lagot, sige man kag gahiobos. Kung di siya ganahan nimo, at least wa kay sa niya. Okay? So mo to ang story karon.